Ginoo no nga iyatang iyatang giguyod sa pag-ari, iyatang gihatagan sa kadasig nga makaari ta sa karong kahaponon aron sa pagsimba o pagdayeg sa atong buhi nga Dios. So sa di pa nato usogdan akong ihatag ni pastor sa iyang alagad nga si Pastor Gideon alang sa opening prayer. Kung giyangyo matagusa sa pagtindog atong ibayaw atong mga kamot ngadto sa Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios nga kagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, sa imong pag-uban kanamo, sa imong pag-atiman kanamo. Imo kaming giatiman, imo gitagbuon sa may amo gikinahanglan. Imo kaming giproteksyonan sulod sa usa ka semana. Ug niya nausab kami aron sa paghalad sa kinabuhi nga imo gipanalangin. Niya nausab kami o Dios aron sa pagdaig pagpasinog kanimo. Amo kang pasalamatan o Dios sa daghang mga panalangin, sa daghang mga kadaugan nga imong gihatag ipasinati kanamo. Dalaykon ka nga Dios nga magapanalangin sa imong mga katawhan nga midangop kanimo. Dalaykon ka nga Dios nga magapanalangin sa imong katawhan nga mihalad sa kinabuhi, sa pagdaig, pagpasalamat, pagpataas sa imong ngalan. Kay ang imong pulong nagsulti diri kanamo, nga imo gayong panalanginan ang tanan nga midangop kanimo, ang tanan nga nagpasidungog kanimo, ang tanan nga mingtuman sa imong mga pulong imo gayong panalanginan. Salamat o Dios sa mga panalangin. Salamat o Dios sa kadaugag, kaluwasa, kabaguhan, mga pabor nga imong giandam alang kanamo. Amo kang ipasalamatan nga sa amo karong pagsugod, ikaw ang Dios magapamuhat kanamo. Amo kang gi-welcome the presence of the Holy Spirit, among gi-welcome sa among pagduol kanimo umahan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa tanan nimo makatawhan. Gikan dinhi og ngadto nas naglaing mga lugar dapit Ginoo nga maabtan sa imong mga mensahe, nga maabtan sa imong mga pulong ugan. Ibin o Dios amo makaigsunan nga nagsunod sa Live FB o sa FM stations 101.3 ugan. Padayon ka mga bless Lord, nga ila usab mabati ang imong presensya, mabati usab nila ang imong mensahe, ang imong panalangin ugan. Ila usab nga babatonan, masinatian sa ilang pagpuyo niining naong sa kalibutan. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Amen. So pabilin ta sa pagpamarog mga igsuon, kay adto ta sa mga pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios karong kahaponon. Excited na ba kita nga madaig ug musimba sa atong buhi nga Dios? Ang tarang excited mo, sing it og praise God. Praise God. Hallelujah. Atong awitan ang atong buhi nga Dios. Nalipay kog dako nga niya ka. Kung mahimo mo gawas ta sa atong lingkuranan, atong lamanuhon ang matag-usa o kumustahon na to. Na kumusta man ka brad, kumusta man ka sis. Amen. Gamitan na ito mga kamot sa pakpakpak. Hallelujah. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makaupan na sabta, nalipay kog dako kay ikaw. Son kumusta ka na? Nalipay kog dako kay ikaw ania. Gawas mo mga igsuon, mataha lagi lamanuha ang usag-usa. Amen. So ang kumusta ka na? Pagkaanindog mo simba, pagkaanindog mo kanta, ug ang tanang nagsayos, tunay panagiusa, panagingkil kalintana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsuon ko kumusta ka. Lipay kog dako kay ikaw ani.
iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan og dahiga siya dito. Pasalamati og dahiga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Amen. Hallelujah. Daigo na to ang hari karong kahaponon kay naa siya galantaw kanato. Amen. Daigon ta ang hari. Hallelujah. Atong gamiton ang atong mga kusog sa pagdaig. Atong kusog, tibok huna-huna, tibok kasing-kasing sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Yes, hallelujah. Si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang maluluwas ta. Daigon ta ang hari, daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang kadaugan ta. Hala mo sayaw ta, hala, masayaw ta, hala mo lukso ta. Iisa ang mga kamot, iisa ang kamot, ipakpakan niya, o daigon ta siya. Tiil-ilihok-lihok, tiil-ilihok-lihok, ibayaw mga kamot, ibayaw ang ngalan niya. Daigon ta ang hari, daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang manluluwas ta. Daigon ta ang hari, daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang kadaugan ta. Hala mo sayaw ta igsoon, hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta. Ibayaw, isa mga kamot, iisa ang kamot, ipakpakan niya, o daigon ta siya. Tiil-ilihok-lihok, tiil-ilihok-lihok, ibayaw mga kamot, ibayaw ta, ibayaw ta, ibayaw ta ang ngalan niya. Hala mo sayaw ta, hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta. Iisang mga kamot, iisa ang kamot, ipakpakan niya, o daigon ta siya. Tiil-ilihok-lihok, tiil-ilihok-lihok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Magpasalamat, magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Niani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan, angayan ka nga pasidunggan. Dili yun kabayran ang kaayo mo, dili mahituknan ang kaanyag mo, mahituknan ang kaanyag mo.
Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Duwata ang among mga pagdaig, ingos sa mahumot nga insenso. Pagkailaman diha sa imong trono. Yes, Lord. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Magpasalamat kami unto kanimo, Dios. Salamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Giani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasalugan. Diling yun kabayran ang kaayo mo. Dili mahitopngan ang kaayag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Duwata ang among mga pagdaig, ingos sa mahumot na insenso. Pagkailaman diha sa imong trono. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Umagimaya ka, umagimaya ka, umagimaya ka sa pagsimba. Mahimaya ka, God. Oh, glory to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. Salamat o Diyos sa imong pagkamahal. Ibuhat nimo ang tanan aron kami makaalagad kanimo, aron kami makasimba kanimo. Thank you, Jesus. O Diyos Amahan, tagiya sa tanan, ikaw ang nagmuna ni kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayahon, walay rason nga dili ka namo pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, oh, glory to God. Diyos ni Jesus. Isaac, Diyos ka namo, God. Diyos ka namo
mo imong katawhan nga niluwag. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidonggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Thank you, Jesus. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidonggan, pasalamatan. Pasidonggan, Lord. Pasidonggan, pasalamatan. Pasidonggan, Jesus. Pasidonggan, pasalamatan. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Ikaw lamang among pasidonggan. Ikaw lamang among alagaran. Yes, Lord. Ikaw lamang, O Diyos, sa among awitan, bayawn. Salamat, O Diyos, sa imong pagkamaayo. Ikaw lamang, O Diyos, ang ayan takos simbahom tungod kay ikaw ang Diyos na higugma ka na. Ikaw ang Diyos mao'y nagluwas ka na. Dalaygon ka nga Diyos nga mong ilagaran. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kihigugma mo ako, ipakamatian mo, giula mo imong dugo aron maluwas ako. Salamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na ilain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Iluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Iluwas mo ako, O Diyos. Gihigugma mo ako. Thank you, Jesus. Imo kami ipakamatian, Lord. Aron kami maluwas sa aron kami malimpyuhan sa mga kasalanan, O God. Amang pasalamatan, O Diyos, sa mga kasidunggan. Amang pangbayaw, O Diyos, sa may pumangkugma, O God. Oh, thank you, Jesus. Salamat, O Diyos, sa imong presensya, O God. Wala na ilain pa. Hallelujah. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, O
Kanimo lang ako magasalig o Dios. Kanimo lang ako magkasaling, O Ginoo. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, o Diyos. Hallelujah. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo, sa imong gugma, sa imong mga sakripisyo aron kami mabago maluwas. Sa imong takos kami nga moalagan, muhalad, magpasalamat, magpasidong kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalangin. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Adudas pagpanglingkod mga igsoon. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit nga atong gipasidungog sa atong buhi nga Dios? Amen. So, angay wala joy rason nga dili nato siya pasidunggan, ato gid siyang daygon, ato siyang pasalamatan ug labaw sa tanan, ato siyang simbahon kay siya ang atong buhi nga Dios nga nag-provide sa tanan. Siya ang nagtagbo kanunay sa atong pang-adlaw-adlaw nga gikinahanglan. So, angay ra jud nga ato siyang pasalamatan ug pasidunggan. So, karon atong isunod ang testimony. Gi-assign naman to pagkasabado nga si mama ta to ang testimony niya, wala man niya munang murag ako na lang. Nandiya. Bitaw. Una sa tanan, pasalamat jud ko sa Ginoo nga sa pag kanunay siya nga gauban ka na mo uban sa kong family, sa paghatag niya kanang kapiskay o kapaskog sa among mga panglawas. Kanunay niya nga tubag ang among mga pagampo, ang akong mga gipangayo kaniya, kanunay siyang tagbo. Amen. Bisan pa man sa mga kaluyahon, mga problema. Pero anak manggod sa problema, anak manggod ka masukod, taliwala ni anak kung mulahutay ba jud ka. So, pasalamat ko sa Ginoo nga kanang nga anak ko sa kamatuoran karon nya uban sa kong pamilya nga kanunay siya mag-bless ka namo. Amen. Atong isunod ang halad awit nga kisa to. Sa mga batanon lang kaysa kabugwa si mayaw kamo lang mga batanon.
sa yuta ang tanan, o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, o Diyos awiton ko ang gugma mo. Ug himaya sa langit ug sa yuta ang tanan, o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, o Diyos awiton ko ang gugma mo. Noong Diyos mahigugmaon sa tanan, takos kang daygunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, o Diyos kanimo lamang. Ang Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, o Diyos kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, o Diyos kanimo lamang. Karon atong isentro nga atong kusang-kasig unahuna nga wala joy makabalda niini kay adto naman ta sa pinaka-importanting bahin ining kahaponon, mao ang pulong sa Ginoo nga mo'y naghatag kanato kinabuhi. Og kining tanan akong ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Mayong hapon, ing naimong tapad, mayong hapon. Salamat ta sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo matag usa nga ato ta sa pagtindog ug ato ang kuhaon ang atong Bible, manaaman sa cellphone, manaaman sa di papel nga Biblia. Og atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo 22. Versikulo 22 hangtod sa 23. Ang konteksto dinhi singgit sa kaguol ug awit sa pagdaig. Ingon dinhi sa 22 hangtod sa 23, sultihan ko ang akong katawhan sa imong nahimo. Daygon ko ikaw diha sa ilang panagtigom. Dayga siya kamong mga maikahadlok sa Ginoo. Pasidunggi siya mga kaliwat ni Jacob. Simbaha siya katawhan sa Israel. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mo'y nagatiman kanamo. Dios nga maoy nagsupply sa tanan namong gikinahanglan, even sa espirituhanon nga bahin, sa kalag nga bahin ug sa pisikal nga bahin. Walay nakulang kanamo tungod kay ang among Dios nga among gialagaran kanunay nagatiman kanamo. Busa amahan, salamat sa walay hunong nimong pag-atiman ug pagpanalipod kanamo. Bisan asa kami na kanunay ang imong pagpanalipod.
aron naa kanunay ang kadaugan sa matag usa namo ka Pinoy-anan, og ang panalangin og ang pabor o Dios busa Amahan, dili gid kami o Dios maluya ni magpanuko sa pagduol kanimo aron amo kang simbahon, aron amo kang alagaran, aron amo kang pasidunggan awitan, og niya kami o Dios naghalad sa among kasing-kasing una sa pagpaminaw kanimo. Bless Ginoo matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Palihog ko sa paglingkod mga kaigsunan og uban sa imuhang Biblia diha sa presensya sa Dios, uban sa atong mga pinalangga nga mga listeners, mga tigpaminaw sa 101.3, pero sa cellphone 101.3 gyud siya, pero sa radio set nga kana bitawng dili cellphone, dili siya 101.3, naa siya dapit sa 98, murag naa 98, 99. Kay nagpalit ko og radio kagahapon, kanang wala gyud siya matungon sa 101.3, pero kung ari sa cellphone 101.3 sa FM sa cellphone. Pero kung adto ka sa radio set kanang mopalit kag radio diha sa tindahan, kay gahapon ni adto gid mignugas nagpalit mi og radio kamis division. Perti nako nga pangita kay sa cellphone nagtukar na diha pa lang sa kanang katong nailakturanan bitaw, katong na ay mga San Isidro na diha. Nagtingog na akong cellphone nga gisit na ko 101.3. Ang radio set nga mo ang gipalit, wala man mo tingog. Ingko nga nak, murag gyud og ko aning hinay ang radio, kusog mo ta ning radio mo budakop og signal kay naa may antenna kay sa cellphone. Mao gyud ni amo ang nasinatian mas kusog ang radio kaysa FM radio sa cellphone. Niabot na lang mig pantag, perti nang kusugang ako ang cellphone. Ang radio nga among gipalit wa man. Iko nga mahulay ta di hunong me among gipangita gikan gyud sa 88, 89, 89 hangtod 90, hangtod 91, 90. Pag abot sa dapit sa 88, 89 anak dapitan, hingtingog. Unsay tingog sa ako ang cellphone, mao nay tingog sa radio. Kung lahi man, lahi. Mo na nga sa inyo hasad lahi no. Dili 101.3. Murag sa cellphone 101.3. Mo na nga si kaysa tong sige pangutana kaganina. Sigaw Jiri. Sige siyang pangita, wag gyud kuno mutingog ang 101.3 kay naa di ay sa kuan na 98.98 na 98, 99 naa di ay diha sa dial. Usa kay da diferensya. Moy ako ang pangutana sad pod ba nga usa kay diferensya, pero butang nga wala kay nako na di pa nako na matubag. Unsay diferensya sa radio set kanang ipalito nimo sa tindahan kaysa FM radio nga naa sa imong cellphone. Pasalamat ko sa Dios mga kaigsuonan sa iyang pagkamaayo nga nagmadaugon atong pagpakan ang Dios no. Nagmadaugon ang pagtukod sa FM radio ug dalaygon ang Dios nga wala gyud mga diferensya. Pag saka gyud sa antenna o niya pag set up na gyud pang install na gyud sa kuaning transmitter, gikag antenna to transmitter to studio. Pag abot sa studio, gikan sa studio, labay sag signal pa yung transmitter to antenna. Ang antenna mulabay gyud og klaro unsay gikan sa unsay sounds nga gikan sa FM studio, ilabay gyud niya ngadto sa mga FM radio set. Muna nga salamat sa Ginoo niya, kusog kaayo ni siya. Ikumpara sa noon sa Tanhay sad, kusog sad kaayo ang FM radio. Kini bisag lupa na amis ko ba kay lupa biya ni kanang naagyud sa ubos ba. Pero bisan unsa ka lupa ang tua didto sa kanang pantag, tanang pantag hurot ibin naay lugar sa San Antonio nga madunggan pa ang FM radio. Unya pila na kabungtod ang kuan nalabngan. Unya perting kusuga tas ablayan atong pagpakan ng Ginoo. Perting kusuga dito sa ablayan. Yan bisita mi dito sa nandapita dito paingon sa ilang orin. Palaypay, libo perting kusuga pa dito.
Tubig yung kusuga. Muna nga, kung kusog dito, mas kusog yun na paingon dito. Kay una, kanang antina ha, kutob sa iyahang makit ang buntod, iyahang yun ang abuton. Gawas kung hanap na. Pero ingon ang nag-install, kung naapag yun sa buntod, bisag negros, kayang abuton. Muna nga ako nagtuo nga sakripisyo sa mga tao, sa mga naghago, ako nagtuo mubunga yun kabaguhan sa kinabuhi sa tao. Kay ang tao nga makadungog sa pulong sa Dios, even sa mga awit makalangit, even sa ilabi na sa mga pulong sa Ginoo nga ginawali diha sa FM radio, ang pulong sa Dios ingon ang Dios gamhanan. Ang pulong Dios, ang tanan miyon ang pulong Dios. Kung imong tan-awon diha sa sulat ni Apostol Juan, ang Dios, ang pulong Dios. Amen ba? Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong nagpakatao nga mao si Jesus. Unya niingon pag yun ang Biblia nga ang pulong dili gyud na mulabayng kawang ug dili magpabiling pulong nga mubalik sa Dios. Makit-ana sa kabaguhan, makit-ana sa mo na mo ingon ko nga daghang mga bana nga maluwas, daghang mga bana mamabag-o. Ang usa sa mga kuan ani ato ang tan-aw ni kay ang gipadayag sa Ginoo kanako nganong nangusog gyud ko og kuan kanang nangusog gyud ko og tukod og FM station. Kay ang gipadayag sa Ginoo ingon si Jesus nga ang propeta dili dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Even gani si Jesus wala sa dawata sa Nazaret. Mas lisod kabigon ang mga tao nga naa sa duol kay sa mga taong tuas layo. Kabantay mo nga si Jesus taga Nazaret, wa gyud siya dawatas mga tao. Unsay sunod niyang gibuhat? Miadto siya sa Galilea ug didto siya naghimog mga milagro. Mausab ang gipakita sa Ginoo nga even sa ato mga FM station nga nag-hook up sa atong programa even sa 95.3 ug sa 95.9, 96.1 sa mga FM station sa Negros, even sa Lalabertad, sa Gihulngan. Ang pag-adto nako didto kay ako may gipadala sa Ginoo aron sa pagwali, wala pa gyud nako ma-upload gani ang wali, ang mensahe nga gipaabot sa Ginoo sa mga katawhan sa Lalabertad tungod kay na busy man ko sa ato ang pagamaog FM radio. Muna nga wa pa nako ma-upload. Pag abot dito mga kaigsuonan kabalo mo unsa, kasagaran nga mihatod og mga panalangin, mga lagyo kayong dapit. Gikan sa Occidental, mga listener, naghatod og baboy. Naghatod sila baboy kay gipanalanginan sila sa Dios sa sige nilag paminaw sa mga radio. Kanang radio sa Kansumandig, Shine FM, Kansumandig. Daghang kay mga taong naluwas. Atong pagpakan ng Ginoo ana. Naghilinya ang mga tao first Thanksgiving mga kaisunan ni abot og 11 kabuok baboy. Kasagaran gikan sa mga listener. Munang ako nagtuo nga ang FM radio dako kayo na siya og kanang impact bitaw sa kinabuhi sa tao. Kay nganuman sige na silang paminaw, sige lang silang pamati. Even ang ato ang mga kaigsuonan nga nakadumdum na sa ato ang FM radio sa dial sa ato ang station diri. Ako nagtuo nga naminaw sila karon. Ug sa ilang pagpaminaw makigsulti ang Dios kanila og mabati nila ang presensya sa Dios. Dili man tuod diha-diha pero nabati o nakita nako nga dakhan kay mga tao nga maghilinya aron sa pagdaig sa Ginoo. Nganuman, damor kang maminaw sa pulong sa Dios, damor nimong masabtan ang katuyuan sa Dios nganong gibuhat ka. Nganong gihimo kang tao. Nganong gibuhat ka nga may gininhawa, na ay kusog, hitso og hitsura, hitso og panglawas, walay kulang. Kanang tanan na ay rason ang Dios nganong gibuhat ka. Ang rason nganong gibuhat ka sa Dios para simbaho nimo siya.
para daygo nimo siya. Lamang sa unang panahon ang mga katawhan sa Dios gikan kang Adan ngadto na kang Noe, mga inila o mga dagkong tao sa Biblia, mga igsuon kasagaran ang mga tao kuang gyud wa gyud panahon sa Ginoo. Panahon ni Noe, kung imong lantawon mga kaigsuonan, even panahon ni Adan ngadto na kang Noe, di ba, ang kasaysayan king Abraham. Kung imong lantawon sa panahon sa Old Testament, dunay duha ka tao nga managsuon nga nag-alagad sa Dios, nisimba sa Dios. Pareho sila nga adunay pagtuo, pareho sila nga adunay kanang pagsimba. Diha sa pagsimba doon na sila gihalad. Pareho silang mihalad, pero dili sila pareho og kasing-kasing. Kung nagbasa gyud mo og Biblia, mabasa ninyo ang kinabuhi ni Cain og ni Abel. Dili tong Abel na diha. Cain og ni Abel. Si Abel og si Cain pareho nga nagtuog Dios. Pareho nga nagsimba og Dios. Pareho og naghalad para sa Dios, pero dili sila pareho og kasing-kasing. Ano man? Kay ang kang Cain, ang iyahang halad dili ang pinakamaayo. Pero ang kang Abel, ang iyang halad ang pinakamaayo. Sa diha nga nihalad si Abel og pinakamaayo, sa diyang nisimba sa Dios, bisag patay na si Abel, nadunggan gyapon sa Dios. Inana bitaw ka bless ang tao kon sa iyang pagsimba ang pinakamaayo ang iyang ihalad. Dili man sa ta kahalad sa pinakamaayo kung wala ta kasabot. Tama ba? Di man ta kahalad sa pinakamaayo kung wala ta makatugkad o unsay pinakamaayo. Kay dagha mga tao nga nagtuo nga naghalad og dili mga maayo. Una diha kanang magpabilin ka sa sala. Gihalad nimo ang imong kaugalingon. Kung imong lantawon ang pag-alagad nato sa Ginoo, ang number 1 natong ihalad ang atong kaugalingon. Ang atong kasing-kasing, atong nahuna. Diha sa atong paghalad ngadto sa Dios, ingon siya, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna. Kung imong tan-awon sa Roma kapitulo 12, adunay gitudlo ang Dios pinaagi ni Pablo unsay tinuod nga pagsimba. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan kining pagsimba. Kay mauni ang giingon ni David nga simbaha siya katawhan sa Israel. Ikaw ug ako nahimo tang kaliwat sa katawhan sa Israel, dili pinaagi sa dugo, kundi pinaagi sa pagtuo sa pakighiusa diha kang Kristo Jesus. Ngano man kaliwat ta ni Abraham. Ingnay mong tawag, ingnay mong tapad, kaliwat ka ni Abraham. Giunsa man nay mo pagkasiguro, Pastor Gideon, nga kaliwat ka ni Abraham nga ang imo hitsura di man gyud dagway sa Hudiyo. Dagway man gyud sa Pilipino, hintil man gyud ang atong hitsura. Giunsa man nimo pagkasiguro nga basig nagangkon-angkon ra ka. Basig dunay usa pipila nato wala kay makatugkad. Giunsa nato pagkasiguro nganong kaliwatan ni Abraham. Ato sang basahon ang Galacia kapitulo 3 bersikulo 28. Siguro na anas 28. Galacia kapitulo 3 28 or 29. Kisa may makabasa. Ingon dinhi sa Galacia, ako sa nga Galacia kapitulo 3. Ingon dinhi sa 28. 28 ba ni? Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Di ba? Kana kung mga iya ta ni Jesus, kinsa may mga iya ni Jesus? Katong tinuod nga nahiusa kang Kristo Jesus. Ang tao nga nahiusa diha kang Kristo Jesus nakabaton sa kinaiya ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo kanunay mosimba sa amahan. Kanunay magampo sa amahan. Amen ba? Mao ba kini ang atong kinaiya? Kinahanglan mauni atong mabatasan.
Kinahanglan maunay atong pangitaon sa atong kinabuhi nga sa adlong Domingo mo simba kita. Kaya nga naman, kung atrasan mo diha sa 26, sa Galacia Kapitulo 3, 26, naluwas na tagikan sa sala. Amen ba? Tanawa ra gud sa 26. Pinagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. Kanus amanta may desisyon sa pakighiusa kaniya. Sa dihang nagpabunyag ta, kinsa man ang nabunyagan, mayong amen. Kisa may wala mabunyagi, wala mabautismo Kisa pa. Wala pa mabautismo di si kuan? Wala pa mabautismo day? Pila na imong edad? Oh, pwede kuan na og pagpautismo na. Si ikaw day wa pa? Importante mabautismohan kay mauni ang pamaagi aron mahiusa ta kang Kristo Jesus. Kay dili man gud ta kaingon nga moingon lang ta nga okay nahiusa nako kang Kristo nga wa kay gibuhat. Dili sad nato pwedeng itandi atong kaugalingon sa discussion sa uban nga katong usa ka kriminal nga kuyog ni Jesus. Kanang naluwas siya bisag wa ay bautismo, wala man pud mag-ingon ang Biblia nga wala toy bautismo. Kay anang panahon na before si Jesus, naanamay na mautismo. Naamay nagbunyag nga mao si Juan. Mana nga ang usa sa mga ilhanan nga ikaw nahiusa kang Kristo, ingon nga magpamatuod kini nga kaliwat ka ni Abraham ug takos ka nga mudawat sa gisaad sa Dios nga panalangin, kinahanglan mahiusa ka ni Jesus. Usa ka pamaagi nga pagpamatuod nga ikaw nahiusa kang Kristo Jesus, magpabautismo ka. Inuktok man. Kinahanglan magpabautismo ka. Sa dihang magpabautismo ka, ingon ang Biblia wala nay kalahian. Ang mga Hudiyo, ang mga dili Hudiyo, ang mga lalaki o mga babae, pariho na tang tanan atubangan sa Dios. Unsay puti pasabot, pariho na ta nga pwede ta niyang gamiton. Kung kami nga mga lalaki gigamit sa pagsangyaw, kamusad nga mga babae gigamiton sa bos pagsangyaw. Kay wala nay kalahian ang babae o lalaki sa mata sa Dios. Ni adtong mga taong nahiusa kang Kristo Jesus. So diha sa pulong pagsimba, dunay tinuod nga pamaagi o gipakita nga kahimtang sa tinuod nga pagsimba. Diha sa bersikulo 12, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy, nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Kinahanglan ato yung itugyan. Sa unsang pamaagi, pinaagi sa pagtuo uban sa mga pulong. Kay dili man gud pwede nga nagtuo ka nga imahinasyon lang. Kinahanglan imog ang atong pagtuo na agyod sa mga pulong. Imog yung ginalitok. Maubitaw ng diha sa Roma 10 mga kaigsuonan, miingon siya nga maluwas ka kung ipamulong nimo nga si Jesus. Imog yung isulti. Imong i-confess. Mauna nga kung imong itugyan na imong kaugalingon, sa kanunay yung lito ka, Lord, ikaw ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Ikaw ang Diyos na may tag-iya sa akong kinabuhi. Ikaw ang Diyos may tag-iya sa akong una. Lead me, Lord. Ang tanan mayong lead me, Lord. Panguluhi ko, giyahi ko, dumalaha ko. Nining adlawa. Wala ko'y mahimo kung wala ka. Maunay pagpanugyan. Unya ka ng pulong pagpanugyan, adlaw-adlaw na dapat nimong buhaton. Kay sa panahon nga imong itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Dios, wala na'y panahon ang kaaway nga muhay labot kanimo nganuman. Tungod kay protektado ka sa Dios. Kay bisan kinsa katong muduol sa Dios, dili gayud niya pakyason. Kung naa may mga problema, do na may mga pagsulay, di ka mangay mabalaka. Lamang ayaw saki ang mga pagsulay. Usas sa mga makapabalaka manggod sa tao kung sakyan nimo ang mga pagsulay. Daghang mga klase mga pagsulay like misunderstanding sa pagpuyo, misunderstanding sa matag relasyon sa pamilya. Kung naamang gani mga misunderstanding, ayaw gyud entertain na.
Why? Kay kung imo na siyang entertainon, mahimo nimo nga malimtan na ang mga pulong sa Dios, kay ang mahitabuan na mag-emosyonal man ka. Tama ba? Unsa may kanabitang, unsay kasagaran nganong ang tao mag-emosyonal? Tungod na sa iyang nakitaan. Kabantay ka kung ang tao mo smile, mura po kag mo smile. Tinuod biya na. Pero kung kanang magtanaw kag tao nga murag nalisang, mura po kag, ano sa deka? Mura po kag malisang. Murag dali kay kang matakdan. Munang, kung naakas taliwala sa mga pagsulay, hinumdumi kung mga lagad ka sa Dios, kung musimba ka sa Dios, naagyo na'y pagsulay. Tungod kay giklaro sa Biblia, naakay pagtuog, ang pagtuog kanunay kang sulayon. Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 7, ang pagtuo, sulayon. Sulayon manggani ng bulawan, samot na ng imong pagtuo. Hinumdumi ikaw ug ako na himotang anak, pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pakikiusa. Diha sa pagbunyag, diha sa pagbautismo. Ingon din nga, hangyoon ko kamo sa pagtugyan, Roma 12, versikulo 1. Sa inyong kaugalingon nga to sa Dios, ingon nga buhing halad. Ibutang yun kanunay sa imong nauna, kana bitawng bangon nimo. Dili na siya patas anay, panindutay sa mga pagampo, nga nindot kaayo nga paminahon sa tao ang imo pagampo. No, dili na contest ang prayer. It's not about contest ang prayer. Ang prayer, usa ka pagpakigsulti sa Dios. Dili na kinahanglan nga imong ipadungog sa imong pamilya. When you talk to God, kinahanglan ikaw ug ang Dios lamang. Mao nay pagtulon-an ni Jesus mahitungod sa prayer. Musuod ka sa imong lawak, pagampo nga kanang ikaw ra. Pagampo nga kanang ikaw ra. That is kuana siya, personal prayer. Kanang ikaw ug ang Dios. Diha ka dapat manugyan, Lord, wa gyud koy mahimo kun wala ka. Giyahi ko sa pagdumala sa akong kinabuhi ug dumala ha kining akong kinabuhi sa imong mga pulong. Unya sa dihang nanugyan ng kas Ginoo, hinumdumi dili ka dapat mo entertain sa mga kanang tentasyon, sa mga pagsulay, mga tentasyon. Ngano man, wala mang di naman ikaw mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Mao bitaw na niyo si Apostol Pablo kanang kanunay siyang gilutos, kanunay siyang gihulga, kanunay siyang gidawdaog, kanunay siyang nga gibutang-butangan. Wa niya entertain ang mga pulong nga kanang makapasakit, makapatandog, makapapukaw sa iyang emosyon. Kaya matagusan nato na magyud na siya emosyon, na siya pagbati. Ayaw gamita ang imong pagbati bitaw tungod sa imong mga nakita. Hinuon gamita ang imuhang feelings sa mga pulong sa Dios. Unsa may mga pulong sa Dios, nak giubanan ti ka. Nak di gyud ti kabiyaan, si Jesus ang namulong. Maubitaw nang naay-awit mga kaigsunan nga pili ang imong higala. Higala nga dunay Kristo. Kay ang tinuod nga tao nga dunay Kristo, maura gyud taong mounong. Maubitaw nang ang atong pamilya ato gyud nang dadon diha kang Kristo. Kung ikaw asawa, ang imong bana paningkamuti nga dadon nimo na kang Kristo. Imo gyud nang dadon, sige nimong maymayan. Manimba gud tagot. Manimba niya. Kanang ipakita po nang imuhang naw nga murag maluoy gyud siya ba? Dili kay imo po siyang ipakitaan sa imong naw nga murag tigre. Ano nga ko sa? Ayaw sad. Kay dad-a ang tao diha sa maayo. Smiling diha po happy. Diha nindot kaayo. Ang magtiayon, maglugdanay, maligo, unya saman. Manimba taon niya, kamuragod usa unya nalagog ko. Ay lang pasag amo na magyud na. Inana na siya, di ba? Manang mga magtiayon, magmihanahalay, magtinabangay, smile brother Moses awang. Inana na siya. Ingon dinhi mga kaigsunan, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Balaan nga makapahimot kaniya. Kinahanglan balaan, ang tanan mayong balaan. Ikaw ug ako gibalaan ta sa Dios. Dili sa pagsunod sa balaod, kundi dili sa pagtuo diha sa mga pulong sa Ginoo. Speaking
talking about faith in word diha sa Biblia mga kaigsuonan, pagtuo gikan gyud sa Biblia, muresulta gyud nagpagkabalaan. Mao gyud nay akong nakita. Kung imo nang ikinabuhi ang pulong sa Dios, muresulta gyud nagpagkabalaan. Unya makapahimuot kaniya mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So diha na to makita sa bersikulo 1 kapitulo 12 ang tinuod nga pagsimba, pagpanugyan, balaan nga kasing-kasing, balaan nga hunahuna, balaan nga kinabuhi, mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Unsa may mga buhat nga makapahimuot sa Dios? Kanang buhat nga maayo, dili nang buhat nga dautan. Kaunsa pagyoy mga buhat nga makapahimuot sa Dios? Kanang pagtabang. Mao bitaw nang nagtinabangay ta. Amen ba? Ato ang bansayon ang atong kaugalingon, ato ning itrin ang atong kaugalingon sa pagtabang. Unsay nakita nimo sa imong isig ka magtotoo, sa imong isig ka Kristohanon, nga pwede nimo itabang, hala tabangi. Ayaw paubuta nga ikaw mo'y tabangan. Dapat ma-practice na to atong kaugalingon sa pagtabang. Usan na niini mga kaigsuonan ang makatabang gyud, ang kanang pwede nimong itabang kana bitawng makatabang ka sa trabaho sa Ginoo. Usa na ini kaning FM station. Daghang kay mga tao nga naghago niini. Katong mga tao nga naghago gipadala sa Ginoo, na do na to sila'y pamilya. Ug ang ilang pamilya dili inana kabudan siya ang ilang pagkaon, pero wala na nakaulang. Aron dili sila mosugot sa tawag sa Dios, aron motukod sila FM station. Do na to yung mga pamilya duhara kabuok ang ulitaw adto. Amen. Si Pastor Kim naluoy siya. Samtang gibayran ako ang mga gadget, ang gamit sa FM station, ingon siya nga ang akong gikahingawaan ang ako ang mga kauban. Kay dunay asawa, mga anak nga naghulat. Kusagdi lang Pastor Kim, dunay panalangin si Lord. Among gipaambit ang panalangin o niya nagmaya sila nga na mauli nga malipayon bitbit ang kadaugan. Kay ngano man ding tingog ang FM radio nga wa gyoy bikil atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Nakainomdom ko mga kaigsuonan nga naagyud ang Dios naguban sa buluhaton nga akong gibarugan, akong gigunitan, akong giampingan. Nakakita ang Dios kung giunsa nako ni pagdumala. Nakakita ang Dios kung giunsa nako ni pagamping. Kay ngano man, wala pay usa ka tuig mga kaigsuonan sa pagtukod sa FM radio sa Tanhay. Karong Mayo, mao'y anniversary, first anniversary sa FM radio sa Tanhay, gitukuran dayon ta sa Ginog FM radio diri. Ya dili binabasta-basta, tausan biyan na ang pagtukod. Dako kay na Nya wala gyud tawo miingon Pastor Gideon, hala pagtukod og FM radio diha sa Malabuyog ako'y bahala. No, wala. Ang management sistema sa Biblia mo'y amo ang gamit. Og wala gyud moingon nga kulang. Gani kung imong tan-aw ng FM radio, grabe. Ato pakpakan si Lord. Wow. Ngano man, tungod kay ikaw ug ako gisaaran ta sa Dios, unsay saad? Unsay saad dito? Panalangin. Panalangin. Amen? Mahinay man. Amen. Panalangin. Oy. Okay. So, nakatugkad na taon say matuod nga pagsimba ha? Okay. Balik ta dito sa pagikinahanglan diha sa Salmo. Salmo, asa ganito nga Salmo? Nawala na no? 22 to 23. Sultihan ko ang akong katawhan sa imong nahimo. Daygon ko ikaw diha sa ilang panagtigom. Ang katawhan sa Dios mga kaigsuonan nga gidumala ni David, naak sila gitawag panagtigom. Ang tanan moingong panagtigom. Dihas panagtigom ilang simbahon ng Dios. Maubitaw ng ang Book of Psalm mga igsoon, ang libro sa Salmo or sa mga Salmo, puno na sa mga pagdaig. Puno na sa mga pagpasalamat. Taliwala sa kaguol, kalisod, gidaig nila ang Dios.
Makadaugan man, pero kung imong lantawon, walay kapildihan ang mga taong naas Ginoo. Amen? Naa kanunay sa kadaugan. Ingon siya dias 23, dayga siya kamong mga may kahadlok sa Ginoo. Wow. Pasidunggi siya mga kaliwat ni Jacob, simbaha siya katawan sa Israel. Unsa ganito'y gikinahanglan aron makasimba ta sa Dios? Kinahanglan na ang pagpanugyan. Ayaw ninyo na kalimti ha. Lord, inig ka ugma, Lunes naman, inigmata na to ugma, manugyan dahin ta. Inigmata na sad nato pagka Martes, manugyan gyapon. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Inig ka Domingo, sultihan ti ka, magmaya kang muduol sa tigumanan. Kay nga naman, kanunay man kang nanugyan sa Dios. Ibutang sa imong una-una kasing-kasing, wala tay mahimo kung wala siya. Mahinungdan, manugyan ta. Nganong kinahanglan tang manugyan, wa gyud tay mahimo kung wala ang Dios. Ano man, wala ta kakita sa kontra ang Dios ra. Ano man, espiritu, dautan, kung imong lantawon, ang buot mo pukan sa atong pagpangalagan. Mabitaw na niingon si Pablo diha sa Efeso Kapitulo 6, versikulo 12, kung imong lantawon, wala ta makig-away sa dugo ug sa unod, wala ta makig-away pinaagi sa abilidad, kundi nakig-away ta diha sa espiritu sa kawanangan. Unya, unsa may mga hinigiban, aron makasukol ta sa mga kaaway nga espirituhanon, pag-ampo. Maubitaw na niingon si Jesus, oy pag-ampo mo aron dili mo madaog sa panulay. Kay usahay gamiton lang sa panulay ang atong lawas. Kana kung wala nato mapanugyan. Kung napanugyan nato atong lawas, walay dautan nga makagamit ini. Kay nga naman ang Dios mao'y nakapanag-iya ni ini. Mao nang manugyan ta ing naimong tapad pagpanugyan kanunay. Aron sunod Domingo, dili ang mga panginahanglanon maoy manag-iya nimo sa adlong Domingo, kabantay ka sa adlong Domingo. Kung dili nimo itugyan ang imong kinabuhi sa tibok semana, daghan kay mo bisita sa imong kinabuhi sa adlong Domingo. Mayngod na ka nga may pay maguna, may pay mamisbis, may pay mangumpra, daghan kay kang pwedeng buhaton. Pero nganong dili man gyud buhaton nimo sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes? Nganong anak man gyud sa Domingo? Ngano man kay wala man nimo kapanugyan, wala man nimo ikapanugyan ang imong kaugalingon. Munang ina imong tapad panugyan. Amen. O niya kining pulong pagsimba nganong kinahanglan ning bansayon, kinahanglan ato ning anaron atong kaugalingon. Kay kining pagsimba wa ni katapusan. Dinhi sa kalibutan, langit ug yuta samtang naapatas kalibutan, ang pagsimba hangtod na sa bag-ong langit ug yuta, way katapusan ang pagsimba. Hinumdumi ang pagsimba, maunay rason nganong gibuhi ka. Maunay rason nganong giluwas ka sa Dios gikan sa sala. Sa katawhan sa Dios nga mga Israelita, adto ta sa Exodus, diha gikuha ang rason nganong kinahanglan nganong giluwas ta. Ingon siya diha sa Exodus 8:1. Uni ang Ginoo miingon kang Moses, adto ang hari sa Egypto ug ingna siya mao kini ang giingon sa Ginoo, palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Wow. The word pag-alagad mga kaigsunan ang gisentro ana worship. Amen ba? Ang pulong pag-alagad, kabantay ka ang pag-alagad dito sa Roma 12. Di ba ang title dito, ang konteksto dito, ang uluhan dito, ang tema dito, ang pag-alagad sa Dios. Speaking serve God, pag-alagad sa Dios, ang gisentroan ng trabaho is pagsimba. Worship God alone. Simbahang Dios lamang. Ngano man, nganong ang Dios ra gyud simbahon kay daghan kay mga tao sa Old Testament nga dili na Dios ang gisimba. Dili na Dios ang gisimba. Ang uban nga gisimba katong mga apostoles. Okay. Tan-awon ko nato ha. Deuteronomio. Ingon diha sa Deuteronomio. Asa nako to nabasa. Nga ingon diha sa 4:19. Nya kanang Deuteronomio ha, nakadawat na ang mga tao og balaod ana. Pagtulunan sa Dios gikan ni Moses. Unsay gi pasidaan diha?
Ayaw ninyo simbaha ang adlaw, ang bulan, o ang bituon, ang mga butang nga gigahin sa Ginoo nga inyong Dios alang sa tanang katawan sa kalibutan. Ayaw simbaha ang adlaw. Ayaw simbaha ang bulan. Pag-abot na sad sa mga apostolis, diha sa buhat mga igsoon, halok sa tagbuhat, kung imong tan-awon diha sa buhat kapitulo 10 versikulo 26, si Pedro nga nagwali nga naghimog milagro, gisimbas mga tao. Tanawa, unsay gibuhat ni Pedro, apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao lamang. Diba no? Pag-abot po sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, dunay mga tao sad nga nagsimbag anghel. Tanawa, diha sa gipadayag, asa na dapit 22:9. Apan miingon siya kanako, ayaw kana buhata, sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo og sa imuhang igsuon nga mga propeta og sa tanang mga nagamping sa pulong niining libroha maoy simbaha ang Dios. Kay nganuman si Juan nga nakakitag pananaon, gihap-an niya ang anghel, gisimba unta niya ba? Unya giingnan siya nga ayaw ko simbaha. Wa tay laing simbahon ang Dios lamang. Amen. Wa tay laing alagaran, wa tay laing pasidunggan, wa tay laing halaran kundili siya. Nya unsay gikinahanglan aron makasimba ta? Pagpanugyan. Ayaw kalimti ang pagpanugyan. Sa laing pulong pagpanugyan is total surrender. Kanang wa kay laing gibilin sa imong kaugalingon. Gi-surrender nimo ang tanan, imong mga anak, imong bana, imong asawa, imong pamilya. Lord, akong gi-surrender diha kanimo. Kanang word gi-surrender, gitugyan. Tama? Dili di ay kanang word pagpanugyan, kanang gitiyal na nimo sa Ginoo ang tanan. Mga hayupan tanan. Unya kung ato nang batasanon mga kaigsunan ng pagsimba, kana bitang trabaho nga imuhang na sanayan, dili na kaayo na bugat nimo. Ang trabaho nga dili bugat nimo, di na gyud magreklamo ang imong kalag, ang imong kaugalingon. Kaysa trabaho nga wala ka maanad, muingon dayon ka ang half day ako. Perti man ding kapuya, half day lang ko. Kabantay mo kining pagsimba alang sa mga taong wala sa Ginoo, perti bining kapuya. Maubitan ng ugma magdukwa-dukwa ra. Salamat sa Ginoo nga imong mata perting tinawa. Atong pagpakan ng Ginoo. Tinuod biya na. Okay, salamat ko sa Ginoo kaganina. Pitig yung pagkakapuya, murag bagsak na bagsak gani. Pag-check na ko sa tubig unta kami si Anderson. Diha ko pero kog malipong, iko ano mura mo malipong. Nagpagunit ko sa kuan ni Lord, paabda ko sa balay kay. Mura kog matumpa. Kulang siguro og tug. Kanang kulang kog pahulay niya kuan kanang tungod sa mga trabaho. Kay kon ako'y mo trabaho manggod, kanang naagyo na sa akong kasing-kasing. Naagyo na sa akong nauna ang trabaho. Unya nag-live ko gagabi unya kaganina pahawag gyud ko. Unya before ta nagsugod nagkuan pa gyud ko, nag-wiring pa gyud ko sa kulang sa studio kay daghan pa man siyang kuanon angayan ako nga kana bitang i-arrange gyud nya nag-sit up ko para sa atong panimbahon. Naagyapoy kaluya pero sa dihang nagdaig ta sa Dios kabalo mo unsa, wala koy nawa siyang kaluya. Kanang napapas siya. Dili lang sa nauna kundi napapas abig yun ako dili ko kalahutay tindog. Pero sa dihang nagdaig tas Ginoo. Kana pa yung lukso lami man ilukso niya naman ko'y gitara. Latikab na lang. Ano? Sige. Muna nga, ang pagsimba mga kaigsuonan, kung imong lang taon naagyod na sa Biblia. Maunay tuyo nga nung giluwasta. Ingon ng Dios Moses, ingna si ang hari sa kuan, ingna ang hari sa Ipto. Palakta ako mga katawhan. Aron sila musimba kanako. Aron sila mag-alagad kanako. Munang ikaw ug ako kinahanglan dili nato kalimtan ang panagsimba. Kung mahimo imong pamilya, imong bana, imong igsuon, imong mga kaila dada, kay maunay rason nganong gibuhi ka.
Mo nay rason nga nung gipakamatian ta ni Jesus aron maluwas ta, aron dili ta mahimong ginapo sa sala. Ako ginahimong instrumento aron paghatod sa mga pulog mga mensahe aron masayod ta nga ang Dios naghulat sa imong mga pagdaig. Ang Dios naghulat sa imong mga pagsimba. Dili lamang simbahon nato mga kaigsuonan sa adlang Domingo, kun dili mo simba ta sa tanang panahon diha sa pagpanugyan ngadto sa Ginoo. Unya ingon diha sa dugang mga pasidaan o pagtudlo sa Ginoo diha sa Juan kapitulo 4, dunay mga kanang hanay kayo nga pagsimba nato sa Dios. Ingon diha sa versikulo 4, kapitulo 4, 23-24 sa Juan kapitulo 4, 23-24 nagingon. Apan hapit na moabot ang panahon nga karon ani ana nga ang matuod nga magsisimba means ikita na magsisimba man ta. Magsimba samahan diha sa espiritu ug sa kamaturan. Dunay tulo ka presensya. Presensya sa Amahan, presensya sa Holy Spirit ug presensya sa Anak, that is si Jesus. Mao bitaw nang mosimba ta. Inigsimba nato mga kaigsunan atong gi-welcome the presence of the Holy Spirit, ang presensya sa Holy Spirit. And then mulitok ta sa presensya sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Mo nang Amahan, Anak ug sa Espiritu. Ingon siya diha nga mao kini ang magsisimba nga gusto sa Amahan, nga maoy magsimba kaniya. Buti pa sabot dunay proseso, dunay pamaagi nga maoy gusto sa Dios. Wow, pagkanindutas mensahe sa Ginoo. Iya bang gisugilon kung unsa iyang gusto nga pamaagi. Wala ta niya pasagdi nga nga wala mo ingon ang Ginoo, bisag unsa na lang inyong buhaton at least nagsimba mo. Dunay pamaagi ang gibilin ang atong Dios kung unsaon nato siya simba. Unsaon nato siya sa pagsimba. Simbahon nato ang Amahan pinahagi sa Espiritu ug sa kamaturan si Jesus. Ingon siya, mao kini ang gusto sa Amahan. Ang tanan mayong gusto sa Amahan. Ingon dayon sa versikulo 24, ang Dios Espiritu og katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu og kamatuoran. Mao bitaw nang mosimba ta naa gyud ang Biblia. Magdala gyud tag Biblia anyway, nagbasa-basa ba tag Biblia o nagsichismis-chismis ta. Pagbasa po mog Biblia kanang kamura sulay lang gud ni. Try lang. Di ba? Moingon ko nga dunay pabor ang Dios nga iyang giandam alang kanimo. Sa diha nga buhaton ibin ako mga kaigsuonan, ako moingon gyud bless kayo ang akong asawa, among mga anak. Nganuman gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing ang pagbasa sa Biblia. Damor kong mubasa, damor kong mutuon sa Biblia, kabalo kong damor ang Dios muandam og pabor. Mao nay teknik, idea, pamaagi nga wala kay makitis mga tao. Kay kung wala pa ko magbasag Biblia, dili ta magkita. Unsa dagway ang ako ang hitsura. Unsa ka nga among kahintang kung wala pa ko magbasag Biblia. Damor kong magbasag Biblia, ma-feel na ko nga damor kong maduol sa presensya ni Lord. Pag maduol ka sa presensya ni Lord, sayo na lang kaayo nimo ang pagpangayo. Ayaw pangayo sa tao, pangayo sa Ginoo. Kay matud pa sa usa ka bata, istorya nga nangayo sa kwarta, Lord, tagaay ko og 200. O niya, pertigyo niyang pangayo kay naman sa simbahan. Karon, may usa ka pulis, istorya po ni sa pulis, na may usa ka pulis nga naluwis kay bata, ning kuos siya sa iyang bulsa, 100 naman ko'y kwarta. Iyang gihatag, dong naluog ko nimo. Day 100 dong. Balik og ampo ang Ginoo, Lord, salamat kay sa imuhang tubag. Unya, Lord, sunod gani, Lord, kung mangayo ko, ayaw iagig pulis kay kuhaan, 200 ba akong gipangayo, 100 ay gihatag. Muna ka. Ang tinuod, damor nimong basahon ang Biblia, damor nimong, kana bitawng muhatag yung kag panahon sa Biblia, ako muhatag mangyud ko. Di gyud ko mahimong magwawali kung wala ko'y seryoso nga pagtuon sa Biblia. Hindi gyud ko ka antigo nga kana bitawng mudumala sa akong kagalingon sa akong panimalay kung wa ko'y Biblia. Sa ako nang gikaingon usad dagway kaha ang hitsura sa akong kinabuhi.
kung wala pa ko magbasag Biblia. Kung mauni na hitabo sa akong kinabuhi, nan mudasig ko ninyo. Do na ko'y katakos ug angayan nga mudasig ninyo sa pagbasa mong Biblia. Basa mong Biblia. Kay damor mong mabasag Biblia, damor mong maduol diha sa presensya ni Lord. Amen? Unya, dunay saad ang Dios, pauswagon ka. Ang imong pagtuo mo uswag, ang imong pagsalig mo uswag, mabantayan lang nimo nga ang imong pagtuo pagsalig miuswag, milig-on tungod na kay naay mga pagsulay. Damor kang maninuod sa pagpangalagad, hinumdumi na ay mga pagsulay. Taliwala sa mga pagsulay, ayaw entertain na ang pagsulay. Kay natao ka, dili sa pag-entertain sa mga pagsulay, kundi dili sa pag-entertain sa presensya ni Lord. Amen? Muna nga, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Ngayon ang gitudluan nga ang pagsimba usa di ay katrabaho. Karon og sangtod sa kangtona. Simbaha ang Dios, simbaha ang Dios diha sa espiritu kamatuoran. Mao bitaw nang kinahanglan na atay Biblia. Ngano man, ang Biblia naa diha ang presensya sa Holy Spirit. Kay unsa may trabaho sa Holy Spirit? Juan 14 versikulo 26. Siya nga inyong ikauban nga maong balang espiritu nga magtudlo magpahindom-dom sa akong gisulti kaninyo. Unya mao na nga naagay tay Biblia. Ang tanan miingon na ako'y Biblia. Unya ako idasig rin ninyo kay bago pa mangyud ta diha sa bago pa mangyud mo akong mga pagdasig sulay. Sulay kamo nga batanon sulay. Karon wala pa ta ka bersikulo, siguro si Brother Moses na kita ni bersikulo. Unya matud pas uban, sunod na lang pastor. Sunod na lang ko ng bersikulo. Pero importante man gyud ang bersikulo ha. Importante. Sunod Domingo pag kuan mo bersikulo, mailahan ra man gunang magbasa kay Biblia kay naagi kay bersikulo. Kung wa gyud kay basa-basa, murag maingon ka makulbaan ka, murag di tayo tingali ko mo simba, wa pa koy bersikulo. Ayaw pod ka ulaw. Ayaw. Wa ko'y bersikulo na tanawa. Muna nga miaging Domingo Brother Moses, di ba nagpasidaan gyud ko nga basig di mo simba ha. Sunod Domingo kay wa mo'y bersikulo nawa na agyo day tunood nga wa gyud mo simba tungod kay way bersikulo. Dili sad siguro nako sayop nga mudasig ko nga mo kuan kita bersikulo tungod kay kuan man ta noon mga estudyante man ta. Amen ba? Mga tinun-an man ta. Amen. So salamat sa Ginoo. Unya naa mato tay sabot nga mag-practice unsa man. Sunod na lang to Domingo na pod mag-practice unsa man pitsaha. Practice lagi ta taron. After sa tong panimbaw na practice ta kay mo presentag kanta sa Thanksgiving sa tumunoy mo alboal. Nya gitaga gipialan mata sa Ginoo sa kinan. So mo na itong gamiton. Mayong hapon nimo bro. Na si Branandi. Unya Thanksgiving na sad sa kuan Negros. Actually wala man ay pliti kung kisay makakuyog sa Negros. Kay ngano man naa may sakyanan. Dadon man ako ng sakyanan, gihatag man na sa Ginoo. Kay damor kong mulakaw sa mensahe sa Dios, kabalo mo unsa? Damor ang Dios magpamuhat. Muna nga damor kang mulihok sa mensahe ni Lord, damor kang makasinati sa panalangin ni Lord. So ato ta sa pagtindog, mag-ampo ta. Mag-ampo ta. Unya mag-ampo ta. Mao lagi nang lalugan. Ikaw lang ko nag-usa ka gabi ang lalugan. Bubuan mo nag-usa ka sako, si arog dili yun na busog ini ka kuan. Imo ra ko nang okay, dong niki DI 500. Mo ingon gyud na sunod kuan ba kanos ing narapog ko kanos aka mo lakaw. Bisag 100. Dasay graman na nana man na.
Sige, atong ibaya atong mga kamot, magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagam, nagpasalamat kami nga imo kaming gidasig, gitudluan, gipahinumduman sa angay namong buhaton ug angay namong bansayon samtang naapamis kalibutan. Ni bless kinong matagusa sa mga pulong nga amo karong nadunggan, dasiga kami bisan pa sa pagtuon o pagbasa sa imong pulong kay kami wala masayod Ginoo, wala may mahimo kun wala ka. Nanginanglad kami sa imong pagpamuhat, pagpangulo, pagpahinumdum ka na mo. Bless kinong matagusa in Jesus name. Amen. Announcement. Ato sa tas pagpanglingkod niya, mga announcement kay sa gihapon, nagpractice ra gyapon ang pamatanon matag alas 10 sa pagplay sa mga piano niya. Aduna na gyud sila ay nakatunan. Wow. Amen. Kay naminaw ko, kay si pastor kay nagpahuway to kinalipong. Naminaw ko, inko praktisa nga duha ka kamot mo patong sa piano. Kay murag pungkol usa-usa. Tanaw ko si Elami, kitiw raman. Duha man jud ka kamot pero ay mo ka discourage nga usar ka grabe bus Ate Russell. Challenge po na ba nga gamiton man jud duha man jud na, di ba? So kuan sa gihapon sa mga bata, wala ko kakuan pag last kay tungod sa kabisi nagtapon og akong labanan. Ya dili kita magid untay ga-manage sa atong time pero nabrag kog nalimot bang hala. Pagkadaghana Ginoo sa akong labanan wala pa nawaswasi niya naalam di sila. Nya ang tubig kay murag gahinay kista na murag kuwas tabako. Nya mo to nga sa sunod balik ta rech ha. Kay tungod siguro tus kabisi atong ngaging mga adlaw ba niya murag nagkula sa bado man di ay. Nya ang mahalad kanang awit The Villeres family nya ang mo-testimony kay si Koan, ang mo-testimony kay si Cindy nya ang presider Ate Madeline kay si Eden man ganina. So mao to nya practice di ay ta karon manguyog tatanan Thanksgiving man na sa tumunoy. Kay kinalang ato ta mo higda dito kay mutabang punta nila. Nya mo assist punta sa mga puan nila bag pangi kanang decoration baron. Unya naaman nato ang pag-manage good pre anang naama kita tanan nga mga obligasyon. Pero kung ato nang i-manage nga kini ikaw lang sa aron depende man na sa sabot, di ba? Kung gusto kita nga musaksita sa pagkamaay sa Ginoo sa first Thanksgiving anniversary sa tumunoy. Labaw sa tanan nakita na sa Ginoo. So ang Ginoo ra gyoy muganti na to ana. Makasinati pud ta nga oy nani di mag Thanksgiving, di ba? So kung muhigda ta dito pwede manghigikan ta. Pwede manggikan ta human og kanang kuan, umang panglalog, din ikaw og mauman simba uli man ta. Na kasaksi man na standing dito sa upra nga dili lalim. Pero kung magtinibang ay paghiusa sa buluhaton, dali, ragyod. Amen? So, closing prayer, Pastor Gideon. Anya, no, dugang pahibalo, kanang, wala pa man tay, ko ang diri, wala pa tay, mag-meeting yata, para naatay, koan, kanang, treasurer, natay secretary, diri, para, makabalo mo ako tamong seminaron para makabalo mo unsay sistema pagpadagan sa ministry. Mag-meeting niya taga nang kita-kita ra. Si Madeline, Eden, dayong si Russell og si Kuan, Ate LB. Murag kamangagsuon ra man gyud tanan. Busy man uban si Marisa wala no basig wa putoy bersikulo. Wala tao no masimba kay wa bersikulo. Unya na lang ng bersikulo hay. Sige. Tao no. Naminaw ra siguro no sa FM radio. Karat-karat sad. Wa be karat gyud kay duol biya kayo. Unya kuan kanang mag-meeting yata next Sunday siguro. Kanang before ang panimbahon mag-meeting ta. Sige ato ta sa kuan kining pagpanindog unya ato ang ibayaw ato mga kamot mag-ampo ta.
Ama namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pagdawat sa among mga pagdaig, pagsimba, paghalad sa among kinabuhi, uban sa bugos sa among kasing-kasing una-una niya kami o Dios sa pagdaig, pagpasalamat kanimo sa imong pagdawat sa among kinatibuk-ang halad. I-bless Ginoo ang matag usa, I declare blessing Ginoo nga amo gayon nga masinatian ang imong presensya sugod karon ug hangtod sa sunod na sad nga Domingo. Salamat o Dios nga ikaw magauban kanamo bisan asa kami naa kanunay imong panalipod ug ang imong gamhanang mga anghel magatiman kanamo ug kanunay kami nimong dasigon ug pukaon pahinumduman sa mga pulog pagtulunan nga amo karong nadunggan. I declare blessing right now. Ang tanan Ginoo wala na gyud kaluya, hinuon na ang kadasig maghari sa matag usa ang pagigdait ug ang kalinaw pagigdait kanunay magpatigbabaw sa matag usa namo kinabuhi diha sa among panagpamilya. I declare blessing pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Pinagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pagigiusa sa balang Espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan, maguban ka kanamo, magatiman ka kanamo in Jesus name. Amen. Mayong hapon, maayong kuan kanang panihapon. Okay, watay kuan, watay lugaw. Practice ata. Pero mag-snack siguro ta, dayong pag mag-snack, practice ta. Okay, God bless, ang Diyos magpanalangin. God bless, bye-bye. Bye-bye, God bless.